Hi guys, welcome sa ato ang YouTube channel ni Madam Pislat guys. Dira ang amo ang suro-suroy diri guys sa palibot sa amo ang dapit. Kaming mangingisda, kaming mga sakayan. Nakaupan kami sa dagat, daging sa baybayo. Tanan na mong pangita, kanaga sa taon. Ay, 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 ay. Inugamay pahal. Ora to? Sama na kung Nagadugo. Pusga na kahinay. ang dugan mo sa kasubo. Kay nawala ang gugma mo og si Maya. What can I do? What can I do? My love is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm crying. Somebody's me where you belong. My love, kaluyana. Balik ning mga bukson ko. Gihandong ka. Ano na kinabuhi na mo diri sa probinsya. Ilaw na intaw na ko. Hingaw What kayo. can I do? What can I do? My love is nothing without you. Forget me not if forget me nothing is unshrine. Can banish me where you belong. My love, kaluyana. Balik ning mga bukong ko. So guys, tara, mao ni ang view diring dapita sa amo ang baybayon. Tanawa guys. Pagkanindot sa view diring dapita guys. Sus nagbaon man dining. Nagbaon di ka na nag red horse wala. Yung nakapag ko. Aw magmodel ako no. Sige. Taratata, taratara, taratata, taratata. Uy! Kamar. Taratat. Kirap. Taratatat. Ako iapat, ako tres. Sige, makadaog 100. Oh, Re, dili ka. puntos tres ah. Uno. Tres. Wapa. Tagbuaga ka. Wan. Tagbuaga. Sige. Bakit? Ala. Ibalik natin, ibalik na. Balik. Sige. Oh no! Ay, sabi ko na daw ini. Dire kansin ni Linya dia linya. Sige. Sayaw ako day, sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Kusog-kusugan sa Atay ano. mo. Nganong ikaw. kanta. Kung bata, Ramonarya. Lawin, ano na lang, wen. Tapasakat. Musayaw sila. Kusog. Musayaw sagko. Ininto ang gabi. Sayaw-sayaw pirni. Dito malipay yun. Dinin man ato. Kitang tanan malipay yun. Way labot dirya. Dito malipay. Di malipay. Kitang tanan. Madam Pislat. Laro. Hala, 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 bira.
Madang pislat, 14 maayuhan. Manayaw ta kitang tanan. Na? Di manayaw! Barog tandaran! Oh, away wala. Ah, Si Winnie, si Tanaw. si tanawin eh. Ngang! Ay, lagi si Tanaw. Ano? Ready, ting? Wait, sorry, si Jana. So, hi guys, na ako gilubong dire guys nga tagsing. Oh! Naman na. Oh, ay marong day! Ibutang ni mo day! Diya naglubong ko direct tag 50 dining dapita guys. No, akong ipa okay nila guys. Sige, ready? 1 2 3. Chak chak chak. Tara, nakakuha na usa. Tara. Winnie. Tingog nila ko! Tama, Winnie. Malaka dia, Winnie. Winnie. Hi man. Ayo, kuan na de kay mabor kay to de malubong. Mabor kay to oy. La. Mana 1 minute. Winnie, wag yung tabang. Ah, sakit hawak na ko! Tara guys, wag yung kit usa ka 50 no. So, dara guys, manginas na gyud mi ron no. Oy, sige inom grid horse ning among kauban guys, makuyog gyud siya guys no. Kuan, are des lawom-lawom oh. Kakuha na mo diha. Oh, na sikat-sikat ha? Per? Tira. Saan na? Kinasol? Hindi ko na maklaro. Sige, sige. So guys, nakakita ko diri guys og kanang suksukanan ba guys nga makapahuway ko ba guys kay ganina ra gimi nagsige intawg panginhas ni sakit na gyud ang akong mupahuway sa ko diri guys no na diri are ko diri mo suksok kay nakakita jud ko diri lingkuranan nga nindot kay sa nga tanan. Tara. Wow. Sakto gining lingkuranan guys. Nindot kayo nindot jud ni siya ikuan guys no. Tara. Nindot kay pahuway. Ana ba guys? Mapahuway sa akong 20 minutes kay haron sa mapresko po ang akong kuan ba? Akong hunahuna, akong utok, mapresko na sad. Sige. Pahuway sa ko guys ha. See you later. 20 minutes later. Oh! Sus, nakatuog jud kog kadyot guys, mga 30 minutes siguro nga akong pahuway. Tara, bukuan ako. Mutindog na ako guys kay tingalin og lumpagkan ko anong pangpanga guys no. Pero dili siguro So, mao na to sus kanindot sa pamati guys nga nakapahuway gyud. Wow, diara na pud guys. Update na pud si Madam Pislat. Dara. Wow. Makita na gud na pud namo ang nindot nga view dinhing dapita. Mao ni dinhi ang amuang bye-bye guys no, mga 2 kilometers no. 2 kilometers na ting gikan dito nga ri or 1, mga 1 ra siguro ni. Dara guys, diya si Patyok guys, Patrick. Bantisel, dara guys ang amuang star nga nakakuha 1 million views nga followers sa TikTok. Dara Tyok. Inhas ta kayo tayo panodaan. Dara, nginas in town guys. Kay nanang town ni anak. Wala sapi o kapalit sudaan. Hala, asam dito Sweeney di ay. Huwag kang to. Hala. Di ka ta kasabaan na ni oy nga. Ako di kuyog ra ba to namo? Kasabaan kami na to sa asawa ka o asa ka to. Asa mo ron? What is Sweeney dia?
Ha? Mura? Hala. Sus, dara. Naaraman dahil na, oy. Hala, nahubog mo na, oy. Winnie! Naunsa mo ka, Winnie, oy. Dara. Dara, guys. Naunsa, oy. Bangon diha, Winnie, oy. Unya na. Patol ni mata. Gigumitan ko. Wa na. Gigumitan ko. Dara ang views guys no sa ang view diri dapita sa amoa guys. Tan-awon tani duolon tanato ni si Patrick Bantisel guys ngano nga DR guys nanginhas mao ni siya guys ang nakakuha og 1 million nga followers sa TikTok. Dara. Nakakuha na ka Tiyok? Hi guys, so mao pitaning kuha nako. Kaluoy. Gamay pa kaayo taon. Batang kaayo. Nahintay daghan diri. Siguro ta mamunit. Panud-an ni way sapi. Kwarta lang Tiyok. Wa mo kay sapi, kwarta lang. Way sapi kwarta lang. Kuyog-kuyog man ni namon ni hubog guys. Uy, malambaw niya diri guys. Kasong mga bata o daghang mo kuha dai. Kuno imong da kuha be. Kuno imong kuha dai. Wow, daghan na lagi. Abi si Hana o daghan sad. Ay naningkang. Inang kaon ah. Tao lang ini masyado koon. Kuha man di makaon ah. Ah, mau gini. Ako rin kaon mo ko na. Masa maluto. Dia gini maluto. Ya, imo ni usao. Oh. Muha na oy. Imo ni usao. Di na makaon ah. Hilo na. Hilo na. Ha? Makahilo na. Bisa tagamay. Kanindot, ilakaw-lakaw diri sa dapen sa baybayon guys, no? Darasos, risko kayong hangin. Madapislat, puting indota. Sige, gawin. Malas lahubot, kadania. Madapislat sa iyong lupa. Manang buka. Jogging ta guys, mag-jogging ta kay presko kayong hangin. Tara. Nakatikang nagyod ang tigulang guys. So dara guys, no, dara ang kuha sa akong kauban guys, dara. Dara gagmay kay guys. Gagmay kaayo, perting gagmaya sa kinason ug dara dagan Jirlin. So maura na yung tao ng among kuha guys, no? Ay, dako, kinilayaw. Dako mo na. So guys, mao na to ang amo ang kaagi sa pagpanginhas guys. Gamay kaayo to akong mga kauban, gamay ra kaayo kuha ang sa among pagpanginhas. Og salamat kayo sa inyong pagtan-aw kung nakauyon mo aning video ha guys. Please like, comment and share sa ako ang YouTube channel ni Madam Pislat. Thank you for watching. Bye.